Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 23 sa bulan sa Setyembre tuig 2022. Ang pagbasa ginutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 9 bersikulo 18 ngadto sa 22. Usa ka higayon ni ana, nagampo si Jesus nga nag-inusara samtang diha lamang sa duol ang iyang mga tinun-an. Unya nangutana siya kanila, "Kinsa man puno ako sumala sa sulti sa mga tao?" Nanubag sila. Nag-ingon ang uban nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag. Nag-ingon usab ang uban nga ikaw mao si Elias, samtang ang uban pagayod nag-ingon nga ikaw usa sa mga propeta kaniadto nga nabanhaw. "Apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako?" nangutana siya kanila. Mitubag si Pedro, "Ikaw mao ang Mesiyas nga pinadala sa Dios." Apan gipasidan-an sila ni Jesus nga dili gayud manugilon niini kang bisan kinsa. Og miingon siya, "Ang anak sa tao kinahanglan nga mag-antos pag-ayo ug isalikway sa mga pangulo sa mga Hudeyo, sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya ug banhaon sa ikatulo kaadlaw." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.